Swerting nasalbar ang 74 anyos nga PWD nga senior citizen atol sa sunog kagabi sa Punta Dumalag, Matina Playa, Davao City. Sa isay ni Nanay Solidad, nalisang sila sa iyang bana ug apo dihang kalit miulbo ang dakong kalayo sa balay sa iyang silingan. Sanglit, usa na lang kabalay, una maabot sa kalayo ang ilahang balay. Tungod sa kanerbiyos ni Nanay Solidad, misuway siyag naog sa hagdan bisan pa man nga nawad-an na siya og pananaw. Apan sa iyang pagtikang, nahulog siya paingon sa tubig dagat nga ana ilawom sa ilang balay nga gibana-bana ang anaa sa 5 kapi ang kalawmon. Nahumol pa og apil sa tubig ang usa ka bag nga sanina nga iyang gisuwayan og salbar atol sa sunog. Ay, nanaog ko sa hagdan niya. Ko kay sige sininggitan mo siya. Nanamas akong luyo ang kayo dito sa doon na kay init kayo di. Singgit nga akong apo nga la ambak na lang la. Di naman to hagdan dito na lang ko niya. So di man ko katugkad sa tubig ng puting law magyud. Nahayang ko ang akong bag paging basa Niya, may kay iya akong gibala. Gibala ko niya pagka alauna nga ito, rescue ko sa tulo ka tao. Naggibala ko niya nga sa babaw. Laom na kay lisod yung kayo niya dili ko kamao mo lang oy. Tiyabaw ko dun sa puno, pagat pa dun oy. Tiyabaw ko, nagsige ko pangayos ginoo. Itaw, sa bangin taw ko Diyos ko, kaya di ko kakita. Saan mo na ko paglikay? Unay mga talaga man, di ko kakita dun. Daling na-rescue si Nanay Solidad o gidaladayon sa mas luwas nga lugar. Akong gipangayo dun nga, taga-amig, kanang hinabang nga balay, anak ba, kaya among kapuyan dun. Mga may financial yun sa kundong haron, balik mo amo ang puloy-anan dong kay lisod kay dong ba nya buta ko dong wala jud ko answer wala jud ko mahimo. Sama ni Nanay Solidad, nanawagan sab og hinabang ang nasunugang residente nga si Helda Amoroto, sanglit tapot lawas ra ang ilang nasalba. Kay nagtrabaho manggug ko, mao to ni dagan lang ko padung diri nya di na mo ko kasulod. Wala jud kay puro minanarbaho. Bis tapot lawas ra jud among nadala. Ang panawagan jud namo nga makatukod na pud mig balay nya pagkahuman amo mga gamit nga mga sinina mao jud importante sa mo kay wa jud mi nadala bisig isa. Base sa initial report sa BFP, gibana-bana ang anaa sa 120 ka mga balay ang nasunog kagabi dinhi mismo sa Punta Dumalag ug usa lang ang pamilyang Amoroto sa initial 174 ka mga apektadong pamilya. Nagmontar na og modular tent aron dunay temporaryong katulgan ang matag pamilyang nasunugan samtang ana sa gym. Naay mobile kitchen gikan sa lokal nga gobyerno sa Davao City aron mahatag og pagkaon ang mga biktima. Mitabang sab ang mga personahe sa City Health Office aron mamonitor ang panlawas sa mga apektadong residente, hilabin na ang mga bata. Kay nag-check mi sa ilaha tanan nga to kay shelter man ni sa mga nasunugan no sa produkto. So nag-partnership mi with the CSWD, Attorney Galio ganina, nag-feeding sila, nag-assist mi na naputay mga nasamdan diri nga atong gipang-dressingan. Tanang bata gihatagan na namo vitamin A, pati itong mga buntis na to giasikaso ato ang mga adults pod gitagaan pod nato sila og mga multivitamins no. Sumala sa CSWDO, wala pay pinal nga listahan kung pilagyod ka mga pamilya ang apektado sa nitabong sunog kagabi. Base sa inisyal nga report sa CSWDO as of 11 AM kaganyang buntag, anaa sa 191 ka mga pamilyang ilang natalang nasunugan. Apan giklaro sa CSWDO nga padayon pa ang ilang validation o assessment sa lugar aron makuha ang insaktong datos. Misaad sab sila nga dunay ihatag nga financial assistance sa tanang residente nga nasunugan sa Punta Dumalag. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region, stay safe.